for the big fight. Idol! Tugong! Og Inday. Karo gamay be. Matod pa nila kung doon ay problema kini masulbad. You know, to tell you honestly, there's a problem solving. So, you get one whole sheet of paper. Baus-baus ng kuno ang kinabuhi sa tao. Yeah. Me and you, ups and down. Kung pakyas ka karon, ugma dili na. Do not discourage because today until tomorrow, they have a circumcise of your... Oh my God, oh my God, oh my God. Oh my God, Herb, oh my God. Help me, help me. Ako rin si Lordy, My name is Lordy taga Bunawan, Davao City. from Bunawan, Davao City. Napriso ko sa way hinungdan nga butang. I have a prisoner because nothing to is the things to do. Yes, like that. Oh my God, help me, Herb, help me. Napasangin lang ko. Kanangawat ko dulanday. I convicted because the case of theft. But yes, theft. Yes, tama ba ito, theft? Snatching. Yes. Ingon ani mo gud na. Yes, that's true. Di palit ko na ng kape sa gawas. Na 3-in-1. I buy coffee 3-in-1. Yummy. Apang mo para ka nagitimpla. But I cannot names my mug. Human nakasulod ko sa usa ka mall. Until I inside, go to inside the mall. Unya ni sulod ko og convenience. And then I will inside again to enter the convenience store. Apag gikapkapan ko pagawas ako sa gwardya. But security guard is searching me. Yes, searching me. Ug nakita ang usa ka 3-in-1 nga kape sa akong bulsa. Until he found one sachet of 3-in-1 coffee. Yummy. Apan
man dili na ko to kinuha do landay. But you know, I cannot do that because I have coffee in my pocket. Coffee in my pocket when I'm going outside. Ako ato daan nga kape. Yes, it's me. It's mine. Abi nila ilaha to. I thought it's you. No, it's mine. Yummy. Og nadamay-damay na ang tanan og dito na nagsugod. Ang kap nun sa akong And kinabuhi. this is the story of the startup of my life. Og ini ang nahitabo. And this is what happened. Sir, tinudsod duligid. Mayo si pamakakakakon kay kausugat kay kilay. Sir, tinudsod dinilig ito ako, sir. Walis ako ato daan ng kape, nagipalit na ko to daan sa gawas niya. Katingalan naman lang kong gikapkapan ko sa guard. Unya, pagkauman, sir, ako man gitong kape, sir. Siyempre, wala mo giniresibo kay langan naman resibuhan nga tindahan naman ako itong ipalitan. Diyan naman tula. Pangutan na ba na sa telusi, sir? Oh, sir? Tuhog naman. Sir? Dang ko kanina. Sir? Ano? Mama. Taas kong kayo mag-istorya. Pag-lisod kong type. Usa. Ano siya, sir? Bago ko naabot dito sa kanang convenience, sir. Hindi ko, nagpalit ko na ng kape. Kanya, naman ko yung nakalimutan. Wala man na sa tindahan. Sinato ko sa convenience. Kanya, napagikuot sa kong bulsa kay paningot ko, nagkuot ko panyo. Kanya karon, pagkuot na ako, naapil na ko bira ang kape. Kaya naamabot sa kong bulsa. Di siyempre, suksok na ko balik ang kape niya. Ang panyo ra akong gipahit. Anang lipahit akong... Sir? Sir, na-type mo, sir. Yung lang magugang type, sir. Ha? Nagatas na kayo mag-istorya. Kuha na nabi. Usba. Sir, kaniyar ko kasi balik-balik, sir. Mareklamo ka. Sa... Lasta lang, sir, ha? Dado, pagsunod mo sa convenience store. Ano na siya, sir? Gikuot na ko to kung... Palingot man ko, kay gabaktas ba ako bago ko nasulod doon sa convenience, sir. Kunya, pagkauman, kunya, pagsulod na ako, palingot ko, kuot ko sa panyo na ko, sir. Kunya, pag-ana na ko, pag-kuot na sa bulsa. Nya. Asa ka ito na pita? Kunya, no to, pag-kuot na sa bulsa, sir, nadala ang sachet sa 3-in-1. Ba. Nagisuksok na kong balik, sir. Nakuha man to niya. Nagtanaw ang guard. Abi siguro niya ihatong produkto dito nga suksok na kong balik. Ako man to dang palit. Niya, ipahit na kong panyo niya. Alangan mga ito sa resibo nga. Sa tindahan mo, mo resibo, sir. Sir? Baba. Si. Mau magkakati mag-istorya. Tinoon magkakati mag-istorya. Sir, munjo ka naminaw, sir. Naminaw ko. Kapoy mo. Sir. Bantay itong baboy na mga bihod. Blatter lagi ng butang, sir. Wala nang gini mo type na kuha-kuhan, sir. Kainan mo, sir.
sige. Abre na po kanda. Ay, sunod. Pasundan na din tabla-tabla na ginoon. Choy, say kaso mo, Choy. Sangil na lagi, Choy. Sangin rin niya, kilagamanin mo eh. Ako? Wapat. Ikaw, bro. Sa'yo mo yung country, bro. Pababasahin sa kong kaso bugas kayo. Saan mo yung kaso niyo mo? Nakapatay ko 5 kabok. Agaan kayo. 5 kabok sunay. Pag-ihawag pa nga ako. Sabat, sinigan na mo daw mga tanglan. Apilan pa na ako yung sunay na. Yung tanglan o sunay, hanggang kong ipasampok. Labi kayo ako may nabusog. Ako ba tanak ko kung sa kabukat ng kaso? Buka kayong kaso. Sorry kaso ni. Kag gikawat akong 1,000 tan nga. Bakal buka kayo ko. Bakal buka. Di ka bukatan? Ha? Buka kayo na. Ano din yung maligabutang na dapat dito na sa may pahal na di. Ha? Di ko mo na dito kinasunod dito dito. Ikaw si kaso ni mo. Kawat. Kawat lagi. Si kawat ni mo. Suntahin ko na ba? Parang tayo may malain. Kabalo ba kabay nga ako may mani. Ako may mani dire. Ay may mayo na ning gustuhan na ning nga gamay kayo. So di ako may nakaon na din eh. Ay ikaw may nakaon na dire pero. Seniority na din ito. Mas senior citizen ko ninyo. Sige, ako may vice mayor mo. Pwede. Ha? Ikaw may konsyal kung inanak ka. Ako di ko ako na ito ni Congressman. Ano tayo? O siya may bugikawat. Kapi lagi. Ay, di pwede ba Congressman? Petayos na niya bugikawat niya. Kahit kayo ba? Pwede kayo kahit kayo ng kami. Kapi na yung bugikawat. Pagka may pagod, di mo bata ka. Kape sa mga kape. Dire. Tanon, pag di mo pwede, matag na ako ng kape. Di na matag kape, ihian man ako na ilang. Ay, na. Mas kay kapi man yung bugikawat. Talis din eh. Basta. Uyukul. Dire. Ulit sa mga baka. Ako bang? Uyukul maluoy mo. Plastar. Uyukul maluoy mo, kul. Dryer. Dryer. Ay, grasa yan. Kan. Kada dapat may bulitas deh. Biring na, biring. Yur. Dryer, kaya ko sila dyan. Basta kumukanta na ko. Dam. Ay, mayor. Dryer. Yur. Diyan na. Sa malayan ay, wala malag-dul-dul yan. Maghukas ako. Ay, naman ang paliyan yun. Sabi, bigyan na lang yung mauwa masaktan. Kaya na yan eh. Ay, matubog pa ni, may mo pa yung patulaw. Nato na nato. Wala lagi ko sala, ma, Ano sir. yan, ano nag-depreso bang kang awa, makaw na kayo sala. Ganito lisa, nga. Sir. Sa mana... Gang. Gang, nagusto mo di ka nga na Wala napasulitan lagi. man ka. Tingnan na, may ati ka, ha. Gang. Wala ba yan, juga dili, may juga ilagtanon. Sir. Bukawan ng pulit, bukawan. Sa mukha ng pulis ay pulis-pulis pa ni siya nga natulog naman noon ni. Nya, Gang. sa may Gang. kumain Gang. ka. Gang. Init yung kagdugo sa pulis, gang. Ibig sabihin, di magkatulog, anak, mag-iinis mo na akong blatter doon eh. Mau ba? Kaya sa pagkuhan na ano yung dili nga, nakaada to. Picture na to. Mag-iris dahil sa... Iinis din eh. Sabay dito. Ako mo tong blatter. Oo, ano, usap, bebe. Usap na sa ta. Usap, walang kala ko sa mandi eh. Iinis yung kakong i-delete all man eh. Pulawan, pag ito na akong buwan to, pulawan, pag ako itong buwan to. Mabot at akong karilibo ron. Sa may naitabo itong naitabo ah. Sa may naitabo ito. Hindi mo gibuhat. Sir, grabe, balik-balik na mo. Sama, magpakuwang ka. Dito na ka si Tijel. Ma, Ah? saan mo na ko ni ma? Sige na anak, isulti na lang gid na. Kaya mawag gid proseso diri sa kuwan gid, presintos, mga pulis. Gang, Ha?
Gang. Sige na lang, ikaw na lang, ibalik na lang na ako. Gang, mas galis doon ko mo. Hindi, lagi. Ikaw Ikaw, ba diba? iyab, Dre? Ikaw ba iyab, Dre? Ikaw ba iyab? Nga naman. Wala pa ka na nga. Kailangan kang pulis, no? Uy, wala na ganit ko. Nasuko ka Sir, pulis. ayaw nga na sir, sa photo na muna. Puton mo ni Behanan. Ano yung sa mani? Ano puton mong gagikuan ka? Ha? Sir, sige na sir, sugdo na sir. Usabi ni tabo ato. Ano mo na ba sir? Oh, sige. Atong kuha na sir. Ya. Sir. Ano yun siya? Papalit ako sa tindahan sir. Papalit ako sa tindahan kay Gang. Gang. Ano ko na Ma, Ano, gwapa, oh! Ang pakigang, uy. ma. Ano saman? Oo, natulog na ma. Maina may hagot ng pulisan. Anak. Kaya di kayo ginag... Pagka din na-deploy niyo, pagka na-deploy. Ama, nabutiki mo,isuksok, nagmuna na yung bakba, ma. Hindi ko man kung buti mo pilit na. Kaya iguana. Ipaslak ma. Ipas lang talibi. Usap sa ito po, no? Oh. Baba? Gulaw-gawa ko. Ha? Ma, nganong ikaw na wala ni bisita, nganong wala man ni Kuya si Risa? Ano? Ayaw ka lain, ha? Ma, unya nagunda kung nakay daw tang balita sa kuha. Tanasa ko. Pagkaon saan na kayo ba nga pagkaon kaya? Anak, ayaw ka lain, ha? Ma, unya nalagi ko sa tuwa. Sige. Nga, kumusta man yung mga buhi diri? Masa man ako na nabalita nga, nagbinayot na mo ka diri. Pagkaro biya diya, ha? Ano mo, oy? O na ba ng polis na nga nagkuhan ako? Tuog ng polis yung P1 paing. P1 chupaing. Sa'yo nga ni mo, no? Sir, Pagpapay na ayaw niya akong gisiko biya ako itong kanula may basit mo sa mga kauban. Kita ka na lagom kaya nagumata. ma, ano sa man yung sulti sa kuha? Anak, ayaw ba'y kalain, ha? Di lagi. Paano magulan na? Nanay magulan kung... Nanay magulan siya. Maong wala na na imong uyab diri, pero... Katarong ba? Ayaw ba'y kalain, ha? Hindi ko malain. Anak, ayaw kalain na kong isulti. Mama, oy, balik-balik. Unsa lagi dili ko malain lagi. Wala ko nagbalik-balik. Pasidala lang kala kong ali ka malain. Ayaw ba'y kalain, ha? Dili lagi. Ano di, asa mo di si Risa? Isulti na ko si mo, pero promise, di ka malain. Promise, dili ko malain. Ayaw ba'y kalain, ha? Mama, oy, tanawa. Sige, sumbong ka lang ko sa pulis ron. Les. Dili. Si pulisa, sige rin katong ni pulisa niya, eh. Ma, sige na, unsa na ba? Nanay uyab lain si Risa. Mo din na sa nani day. Wala ka na kuratan? Unsa? Kana. Ingat mo kayo kalain. Mama, man mo kipugngan. Nakita siya katong nagtrabaho pantalan. Nataga na sa Manila ron. Gitalo? Usa to? Tagalog ang ano niya, ang boyfriend niya ngayon. Gidala siya sa Maynila. Unsa man imong tanaw ko sa imong tablet ni?
Facebook ba rin niya? Tanaw mo. Muna akong gidala din eh. Nana siya, tanaw, nasa picture sa kuan dito sa kuan Lunita Park, oh. Mao nga nawa man mo pugni ma. Gipugan man ako siya, niyon siya nga, gigapoy na ko ng imong kuante, imong anak te kay. Wala piniriso naman na imong anak, kanya isa pa. Walang bisa manama kay ang katong guard. Nasayop na isa lahi dito nangawat. Wala naman, di naman. Kita mo sa CCTV. Wala kay ang blatter niya kay pagitaan mag-blatter na sa husgado, wala kay. Wala man Tulog man ang pulis. Wala man na blatter makay wa man to niya na type. Ano time na ko pero putol, oh. Ma. Anak, dawat na lang yun, anak. Mausaw man ako ni ma. Wala ko magbuhatan na, unsa lang alabag kong ngita. Bayot ka, mangita kag laing uyapin mo. Saan mo? Sorry kung wala ka kahulat. Utsa. Abi na ako ginakagawas. Muna na itakong layo. Kawat ang kaso tapos di pa yung tinuod. Di ko makagawas. Tanawa na kagawas naman ko. Wala ko isa lalagi. Diyaan nanday ko ni mo dayon. Ha? Sorry ha, nakakita na kong lain eh. Isaan pa man ka nga. Di ko ni mo ilistan. Di ko ni mo biyaan. Wala karon. Kinahanglan ka. Wala ka. Ayaw ka pala ka, Part. Nagagawas na pod ko, ipadayo na itong relasyon sa... Part, nalang ko na yung Part. Magpaabot ang mali mo, Part. Risa, ano nabuhat ni mo na sa kuha, Risa? Wala, di na ta ka gusto. Ano lang yung simple. Hindi magpinayot ang mga roll-roll, Part. Hindi ko ganahan ng ex-convict. Alam mo na, Sabi ka makasulti, murabag kong kriminal. ano nga naman eh. Dili pa di ka kriminal sa mong tanaw sa mong sarili. Ayaw na pong sa Part, rila ta, Part. Ako ba yung nagapungsit ni mo, Part? Sorry ha, pero kailangan ako mulakaw na. Bye. Risa! Part, ibiyan. Risa! Part, ibiyan ka, Part. Hagdayo ko, Part. Ipadayo na to relasyon, Part. Sige na, Part. Sige na, good, Part. Risa! Bigay ko na mo, Part, pa. Risa! Part, time na, Part, babe. You want this? You want this? Part. Part. Panin po na sa kuya na mo yung Part, ayaw, Part. Huwag na ko gidala din, Part. Part, na gidala din, Part. Bibiyaan ko ni Risa kaya nagdahom siyang di na ko magagawas. Sakit kay pasanginlan lang ko. O pag-inungdan ang akong kaso. Napawalang visa akong kaso na limpyo akong pangan. Tungod lang sa kape nga 3-in-1. Apan si Risa nawa na sa kuha. Hindi na ko kaya. Sakit kayo. Hangyo ko kung naminaw ka Karolisa. Balikin din taon ko. Hindi suwat magtatampo. Lordy.
salamat, suwat magkatampo. Unta nawasan ka, bisan ug way klaro.